Ang maayong balita, kabahin sa Genesis, Kapitulo 7. Ang lunok. Ang Ginoo miingon kang Noe, sakay sa arka uban sa tibuok mong panimalay, kay sa tanang mga tao, ikaw lamang ang nagbuhat og matarong. Pagdala og pito kaparisan nga laki ug bayi sa tanang mananap, nga giisip nga hinlo apan tag sa kaparis lamang ang dad-a sa mga mananap, nga giisip nga hugaw. Pagdala usab og pito kaparisan nga laki ug bayi sa mga langgam, aron dili sila mapuok. Kay human sa pito ka adlaw gikan karon, aulanon ko 40 ka adlaw ug 40 ka gabi aron pagpuo sa tanan kong binuhat nga may kinabuhi ug kabaw sa yuta. O gituman ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 600 sa dihang gilunupan ang kalibutan. Siya ug ang iyang asawa ingon man ang ilang mga anak uban sa ilang mga asawa na nakay sa arka aron dili sila mga batay sa lunop. Ang tanang matang sa mananap nga hinlo ug dili hinlo ingon man sa mga langgam na nakay sa arka nga nagtinagorha, laki ug bayi. Uyog kang Noe sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Ug pagkatapos sa pito ka adlaw, ilunupan ang yuta. Si Noe nagpanuwigon og 600 ug sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan, ibuhagay ang tanang mga tubod sa tubig gikan sa kahiladman sa yuta ug nangaabli ang mga bintana sa langit. Ug nag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Iadto gayong adlaw, nanakay sa arka si Noe ug ang iyang asawa uban sa ilang tulo ka anak nga si Sem, si Ham ug si Japet ug ang ilang mga asawa. Nanakay usab kanila ang tanang matang sa mga mananap, mga ihalas ug binuhi, mga dagko ug gagmay ug ang tanang matang sa mga langgam. Laki ug bayi sa matag-matang sa tanang binuhat nanakay sa arka uban kang Noe. Sumala sa gisugo sa Dios. Unya gisirhan sa Ginoo ang pultahan sa arka. Mipadayon paglunop sulod sa 40 ka adlaw ug milalum pag-ayo ang tubig ug milutaw ang arka. Milalum pagayon og dugang ang tubig ug ang arka naglutaw-lutaw niini. Ilabihan gayon ang pagsaka sa tubig nga gilapawan niini ang tanang habog nga bukid sa kalibutan. Ang tubig milapaw og mga 7 ka metro sa tumoy sa kabukiran. Usa nga matay ang tanang may kinabuhi, ang mga langgam, mga kayupan, ang tanang gagmay mananap ug ang tanang tawo. Ang tanang binuhat nga may gininhawa nga nagpuyo sa yuta nga matay. Ipuo sa Ginoo ang tanang may kinabuhi sa ibabaw sa kalibutan, ang mga tao, ang mga kayupan, ang tanang gagmay mananap ug mga langgam. Si Noe lamang ug ang iyang mga kauban dito sa arka ang wala mamatay. Ang lunop misugod paghubas human sa 150 ka adlaw.